Hi guys. Hi guys, good morning. So magsayo ko karon pagadto dito sa agaron ni tata kay tawagan ko ni tata nga magtabang ko panghugas og plato. Daw tabang-tabang unsay matrabaho dagto. Ug sayo pag guys alas 6 pa. O kana si Relona, kuaon ra ni Alan unya kasi Alan man duty karon. Kay magadto na sila dito sa Mintabon kay nayang ayaan ni Alan dito nga taga Butuan. So magadto na sila dito unya sa Mintabon. Hi guys. Si Mimi ko yun nga si Mimi guys. Ito. Mubalik ra nimong tatay lang kay mag uban si Doydoy. Bye-bye. Basta na ko ilakaw sa YouTube kung ano ko. Pero wala ko ilakaw. Hindi na ko yung ano sa tuto na padaan ko. Mali ko guys. Kaya nga lang ko na. Hindi ko na ibuta. Hindi ko padaan siya. Naglo chuta ko press. Fresh na fresh. Dili man ang agi sa Bogdang. Bogdang na ang kita. Si Mimi guys, nananghid di sa iyang picture nga dili mo school. Ana cha. Ana! Kunin lang karsada din sa Bogdang guys. Libak-libak. Pinlan lang sa kagubo. Ang humba daw na pagkamuntag, wala sabaw na lang. Luna nila na. Minsan na nung siniro nito. Kaya yung orang hindi pa sa suon. So ano ko yung siniro yan. Guys, sabot na ako diri la tata. Morning guys. Abang-abang na lang kayo mamaya kay marami pa kaming gagawin. Abang-abang na lang kayo mamaya kay marami pa kaming gagawin. Yan guys, nanay. Pero hindi kayo nag-sounds na. Oo, hindi. Ha? Yan guys, nanay. Naghugas sa plato. Yan. Yan guys, nanay nanghugas sa plato. Ay. Para daling gilong ase mo kuya. Ibalhin lang sa niya ron natang-aman.
I guess nakauling na kugikan sa ilan ni tata sa yang galon. Okay ko nakabidyo dito guys kay di tingid ka busy. Busy gid ka sa tanan si Mimi di mo masaligan nga mag-video kay pero gid kamot. Munang wala kay koy video dito, gamay ra gid na koy video pero gamay ra kayo pe napagi-sound so karang kitaw guys, super kadaghan. Nya, hawya kong bagtak. Do akong pingkin. Pero okay ra, nagyapon ko'y dala. Nakakaon niya po na ang nabilin. Ang wala na mista, nakakaon niya po. Lagi pa rin namin sa agalon ni Tata Biits. Apil pakanon, apil pagkok. Udahan kayong salamat sa tanan-tanan. Narakong Biits guys. Atong ipakita sa inyo. Atong Biits tanan daw. Mga on na daw ng atong nangabilin. Pero si Mother, na mista si Mother ganina og Santa Mercy. Dito sila. Ang wala na mista si Papa si reklamo si Alan. Wala sila manista guys. Dinhira sila sa balay. So makakaon niya kung sila kaya naman tayo dala. Di ko di. Ako na sa mama di. Pa! Pan! Hindi yung bali-bali yo. Ma? Pa? Kami kapag yun lang eh. Marami na mga sudan, kay mga kuan man, mga seafoods. Dalam sa mama. Mura giputos lang ay paghihon magdala. Ulang. Ay, napay crab lang. Napay crab lang. May crab. Wala na yung yata sa imo. Napay crab lang. Wala kayong crab lang. Nakakaon si Lola. Wala lang nagkuhan sa crab din. Ito yung crab. May kinauwang. Dato naman dito, ma. Ito kami daw na inday, nagbitsun mo na eh. Nagbitsun mo dito. Kung luntag. Sumano niya ang niya dito. Taas idiw. Ang lagyo dito. Wala naman to. Ganya ko sa ito. Ako lang magaling. Ano po ikaw? Nagwa ka na rin? Ikaw ay nagilabutan na kayo ng dala para nakamo. Kaya, Noy, ito, bali-bali yo. Ayos sa dito. Matay bati. Ano ba? Ang katulog sila kay. Matay yung anak na ba? Nagtispira sa iyo ko. Wala ka doon siya dito nila. Ha? Wala ka siya dito. Ito. Kung
Kapon ka pa. Wala na, bilat na. Mo man dala ilit ibalik mo sa daan. Apa? Nah. Oh, tagal. Indes.
Ilang, ilang, eh. Beng,